Hello guys, mga unta, paniudto, mauli akong paniudto karon sa itlog, din diretong barilis, din tuyo na pan okra, din lagyan nato ng sili, okra. Pila ka pieces ang sili po, maupo ng okra. Hello guys, mga una ta. Muna paborito sa mga Bisaya diri sa Davao. Kauntag okra, din isa ka buok chili. Then subukan yun. Isa ka okra, isa with chili. Nice. Isa ka okra, isa ka sili. Kanin. Ito dalawa. Half egg, tapos dua ka pieces na sili. Ay. Ay. Sorry. With sili. $20 pieces na okra, then sili 20 pieces po.
lagi na itong pinirito. Mali guys, dire sa Davao. Paborito dyan ni dire. Ang tag-isda na barilison din. Butangan ni mo og isa ka buok sili. Kuki na namo ni dire. Mga guys kay samot ko daghang kong sakit, high blood. Murag na po ko'y kwan sa heart. Kani nagakaon ko sa aning sili. Try lang mo. Basta naganda yung mga benefits sa sili. Baka pang sili video, guys. Apat piraso na sili. Then, ipat piraso po okra. Mao ni paborito diri sa Pinoy. Titing. Lidyot. Grabe ka alam. Grabe ka halang. Sila guys. Wala lang laman. Isa. Naningkamot ang single mom. Grabe kahalan. So guys, laban ng Yapon.